Ikakauhaag pito nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Oktubre 4, 2020. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa mga labawong pari ug sa mga kadagkuan sa katawhan. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniyok nga ubas. Ug nagtukod siyag bantayan. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa, ug ang usa ilang gipatay, ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug maugi hapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, "Sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak." Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. "Ania ang anak sa tag-iya, tana, patyon ta siya, ug maato na ang parasan." Busa, siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan, ug gipatay. Karon, inig abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, "Sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga tawong dautan, ug pasaupan niya ang parasan ug laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon." Si Jesus miingon kanila, "Wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan. Nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayud kini." Ug midugang si Jesus, "Busa, sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tawo nga makahatag og maayong mga bunga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.